Hi guys, majungot to ni jung tanan guys, mapay pagumana kuan panglaba. Diyan ay LBC ning abot. Amo nang i-unbox karon to. Giato nga ni mama. Tanaw na to guys ug sisud. Dana. Nang labakos pa ni giyan mga labonon ni giyan nga kana na uniform pero naman ako pero pa ko magayhay na kaya junon. Jato sa ning tanawon ug sisud ning kuan guys. Sa karton. Excited sila oh? Yun sa sulutan na be. Kasi hindi na maupa ha. Salamat sa kananay center Dani. Hindi man siya magpa-mention. Kinsa. So, pang mo pasapasa ba? Excited na giyan. Masama din yan yung mga dilatari. Langyan po kayo makagisyo artira. Ay saba. Mahulog ni! Mag-ilog kayo. Oo, ganyan na. Kaya ano mag-ilag Sama mo na ko. Tanawan na. Samad na. Yan na guys, naabri na. Butot, kita lang itong butot. Na. Si Buto. Why kwan? Ako ray tanaw. Kaya dahil ako, kita na ko eh. Balon Sa na mani. tubig. Balunan. Aqua Plus. Bawa na ng tubig siya. Balon na tubig. Muna na nung kwan guys. Tubig, nigiyan. Di, ang kinaran, 18 man ang edad. Ya. Na, 18 o. Ganun yung ginado. Wala. Tanaw na to, tanan ato ning tanawon mabasig. Tanaw ni nato mabasig na yato dali ba? Ano lang kay magaras Watuwat lang na. tag, watuwat lang tag na ba yato Ako ba? naging Salamat sa nagpadala ni guys. Salamat kayo ni Ako na daya ko. Bigan. So, 18 gya po dyan. Bigan 18 gya ko ako. na edad. Ya, itinons mabuda. Nay kuan oh. Iyang murag boot sapatos niya ba? Tubigan niya po siya, unin dito siya nga kuhan tubigan. Ano? Kaniluta boy. Imagine tamatag sa tabutay. Kuan pa para dili madaot. Ito pa man. Ano sa mani? yung lubot. Sa man daot. Wala may sapatos sa kuwalgi. Ito na di ay. Ay, isa lagi. Ato isang ganiron. Sa mani. Tanaw natin isa-isa. Bag. Kami Bagma. Imo siguro ni mga bag. Wa may gingan nga. Wa may ngan. Pag mas gilder, dito. Sa ganahan na siguro. Sa ganahan ka na naman. Sa ganahan ra. Katuro man ang panglalaki, bawlan raman. May isa. Unsa ni? Bag ni. Ala. Bag si Zakyut. Strap bay o kuyawan. Ako di mo ang kanda ni kay cute man. Saan ni pagbutang ng ijang Bakos manggod na, pataka naman ka. Di kaway na di si Bagus manggod na oh. Bakos kaway na dari. Ako ba, ito. Oh. Dali ka rin makakuha na taglain. Ano lagi? Ay saba. Ay sa. Ay sa lagi kuba ni. Ayaw ay nagte. Magkuhan. Biwa may kawayan ni Bi. Na? Ala. Gan kising boy. Wala ni kising mo ha. Ipakita sa na dyan. Mga kuhan sa cellphone guys. Kising. Kising sa cellphone. Nga nang tabingi, Bi. Diri ang usa diri nga nang Ano na? Ano naman? Style niya. Mo arang bag cellphone. Di ba manigang housing sang cellphone? Masakto butangan ng cellphone. Man naki-charger ma. Si type. Charger. Mao. Higanan mo sa bag kay kanang cute. Salamat sa Cinder Dani. Nga nagkagulo mo. Unsa man ay yung Karuwa gikagulan. gani. Uy. Asa mo tayo mong bag ma? Higanan ka? Mat, ano yung bag kay pikas-pikas tabi? Lagi kay mga kutsara diri Style lang. na. Oh. Ingon niya. Kani kamama ni. Niya inatag manipa. Kamama ni nga kananay bag. Ayun. Bagay ni mama na color ni. Basta kahang giganahan ka rin puti kay cute siya. Ang jakuan guys, napay kutsara. Bugat ra ba basig masangla ni ma. So lagi na boy. Nabugat nga kuan kutsara. Louis Vuitton Kutsara man din kananay yun. Ha? Louis Vuitton. tinidor. 1.5. Ginerang bateryo. Ngi kapaandar Dai. motor. Oh, kutsara tinidor ka to. Kutsara o tinidor ka mama. Ug bag. Nakaguba. Hindi ka rin ha. Ano sa lagi? Battery.
Diyan guys, kuan guys, battery. Asa man ni? Asa man ni battery? Power plug na. Mana kay charger mo? Oh. C-type. Para sa imong cellphone extra ni. Ayun, masukot ini. Di ba wala isa sa sit? Dara. Ano sa kutkut diha kaya sa Wala niya. pa yung. Ato sa niya abrihan. Wala dara dito. Ato sa lagi kaya tong Ay, lagi ko. Kini na lang ako, Beo, ah. Ano na? Kari payong brown ug glow sa payong guys, duha ka payong tagsa sila ni Gian. Excited kay mo, di mo maguwat. Ang saling. Lagi. Ako may nag-abre, ako yung mga klig. Right? Alam mga puno man eh. Ako na gingon niya. Gian. Diyan, sakto ka Sakto, ano? niya. Kay John pa nga, ano? Sakto. Taghan Sakto na natin mo to. mga pulo. May nasirap. Wala ka mga rin. Nindot kay mga pulo. Wala lagi di na lang ko makuhaan kay kuan mo. Karagi white, hilig kag white. Urot ni boy oh. Diyan. Wala po. Mga panyo. Uy, diyan may pambabae. Ano muna? Lalaki mo. Pambabae. Imuha na. Paris, B, Paris. B, Doy, Paris. kagiyan ni. Ah. Pakuha ni oh. Kagiyan na. Pipis kayo. Inyan. Kari blouse. Ang saling. Alam maon pa. Muna ni amin ni. Ay, sama! Muna ni May amin ni. pagbag talaga ka. Ganahan na ko. Imuni din kay gamay. Na blouse. Kato mga pulo, kagiyan tong Oh, mga pulo. kabiyan. Kabiyan ang pulo. Diyan guys, kani guys. Skin lang, skin. Ang tanawon. Kabiyan. Subot na ini. Ikot na. Ano sa ni? Kita kuha sa flashlight Ah, boy. mga day, mga battery kinaday plus light. Hindi ka mag-guard sa prince anila. Hindi ka mag-guard sa prince. Talaga sigaon. Mga day na ang battery. Nakuha na oh. Kani. Pasan ang mga plastic itong tabi. Dong pala ka ko dong. Pariyan pa. Kare, isa kay. Ito sa kay. Pagbat lagi diha. Lapit pa kapintulo ko. Plus na. Kaya guys, gibutang sa kuan guys, tapiruwer ang sa kanis. Nakabutang. Inani, nindot yun. Ay, bago na Nindot lagi nga bigay na baunan na gi. yung Pwede mawanan na kayo. ni mo baunan. Movie to. Nalagi hala na ipakapin. Na ipakapin, na din pakapin. Ang saling. Kani ba hindi ko to sudan Na ipakapin na cellphone, agay. Agay, din nyo na ipakapin na cellphone ng baunanan. Uy, kumpay ko. Ako may nag-abre, ni. Pindota pa yung kay nanay, yung mawanan. Asa man dong? Na, na cellphone. Asa daw, ma? Lovely. Isa sa Punta na ako sa ko. Samsung ra ba? Ako may nag-abre, din pakapin. Samsung siya. Okay, basi ganahan na kayo. Guba na rapot mong cellphone. Hindi Kuya mo mo na naman na. cover ani boy. Oh, charger. May pakapin sa kuwan guys, baw na na. Ang isa ba wala ulit. Last guys, sari. Kaning kuwan guys, baw na nan. Baw na ninigiyan sa ijang. Nindota ba? Nindot siya nga baw na nan. Asa Yan ka ni? Sudan. Di, nindot ka tipal mo din eh, oh. Kuhan eh, Nindot siya kay butangan nagsudan gi. Oh, kayo. Movie to na butang pupusudan. Asa ni kawagi? Gi, asa ni kawagi? Tipal na. Iyo. Wala man. Oh, nanakay baw na nan. Butangan ni Sudan. Nanakay baw na nan butangan nagsudan Ano ng kung kanon. nawanan mo? Jalas, ang daghanang sanggatoy. Ganang brown. Daghanang sanggatoy. Mo Naman, na rin wala. guys, last guys, sanggatoy. Ikaw na pala. Di na di ko mamalik din sa gatoy kay nana merong daghana. Nagkagulo lang. Pili ma'am sig na ganahan. Nagkagulo lang yun diya. Ito, unang pili. Diyan ka Sobra ako. Ganahan mo. Daghana ma. Kare strap. Aning strap. Kay nagmagkuan ba mag sotog spaghetti. Oo. Spaghetti. Basta ako ng butol ka. Pwede kong basag tubig. Napay mga sanggalat cute ra ba? Mukha na. Pang honeymoon. Kanasutan niyang gabi eh. O naadin na pakapindi. Ay na. Na. Mga sexy ra ba kadyo mga pantiha? Oh. Oh, mga libangbang. Sa libang oy. Di bang pang... Ganahan ka mas panti ma? Dera ako.
Napilian. Ang kanayan mo. Yung nga na di mo pantilaw. Adi ko. May ni kawali muot. Hindi na. Hindi na. Sa kantiha. Di, Pilig di brama. nakatol, mura man lagi nagtilaw ka ng nga niyo. O kanimo kaway wire. Hello. Kaway wire. Ano pa? Wala ko, paslight rin yung mo sa kuha, boy. Oo nga na. Kari ra duha. Oh, kadaghanan sa kuang. Kari duha. Nay wire. Ganan mo nay wire kay maka Katong black din. makaugdog po Uy, to. mga Na, wala. Oh. Ano ra ka mama? Kari raho. Kari ang sanggalat, upat ka sanggalat o. Duha ka bra. Kuha na isod guys. Ang kuhan. Karton. Libro di story. Nagkagulo sila, oh. Nana ko cute na bag. Asa daw pa? Asa ni Butang na cellphone. Basta, sila niyasan, positive negative ba na. Ambisa daw itong mga housing sa kuhan. Para si mo lagi. Cellphone. Noon Para siya sang cellphone. Ganan ko na rin color sa Ako, be. kuhan o Ako, be. housing. Lamdag siya. Housing zone sabi. Cellphone. Di ba yung nga ni housing sang cellphone? Na. Kung si Jack, bag ka cute, na butanganan si Jack kuhan, cellphone. Sa kanya kong baga, brown. Walang Diyan na ay butanganan o kanang kuhan, mga sinsiyo. Cute si Jack, ganahan ko bag. Pila ka buki mong gikuhan sang galat ma? Ano sa dalat? Tiber. Ito may sandalat. May sandalat tayo. Ano siya kasama itong isa ng sanggalat? Napalagi lain ng housing gi. Parang diri na sa muso. At tanawa sa kuno ko sa mga tapiroer gi. Si sandalat, be. Ako rin nakasabot itong si sanggalat. Di mo sigagi. Di mo sigag pa niya. Di nga ni. Baliktaran. Sakto, kuha lagi. Baliktaran. Ah, naman na lagi battery. Pila Dalawa na lagi na battery. baliktaran lagi. Pila yung battery. Ha? Upa, unom. Daghanan. Ano mang battery? Kalas di battery di? Pero pwede siya i-charge day. Dili. Ah, di battery dyan siya. Sakto gid nila mag-guard ka ba kanino sugal. Mag-guard. Gamit naman na lang ko kung ano ko, kanang kami nagmamahong ko sa suga, ako kung ano. Karera yung gikuha nga. Kuhan guys, barado ka buok. Ano sa manual good, ma'am? Karing kuhan. Karing way kaway. Siga pa yung mamahong. Ah, di mo siga. Di. Diyan karing kuhan, blouse. Battery ni. Tawagan mo. Tanaw sa, ano sa, masa sa baliktaran ba? Ang bisag mga One kuhan way pa. ra. Ang bisag mga pulo, bakit mo tanaw ko? Tanaw sa ano. Salamat ka, Diyos, nagpadada ni mga pulo ni Gian. Kagulo sila. Mga nindot ra ba? Na dadaghang panyo, panyo. Magamit din mo si school gi, panyo. Kan kabuok, isa, dua, tulo, pat, lima. Lima ka panyo. Di makabuok. Nararabang kahumot. Pati ang kuan, mga sanina ang humuta. Now, daghan nagpulo, lain-lain color. Hindi trabaho. Kari o. Isi mo na. Siguro. Sakto dyan ay mo suoton gi, matso. Matso-matso. Salamat din sa nagpadalaan eh. Salamat kay Diho. Naglawas ni Gian, gigikis lang o. Nipis Was lang, mode. nipis lang, si undong man, uno,